Mi pasidungog sa iyang pagpasalamat si Julius Magno, usa ka 48 anyos nga migikan pa sa Digos City. Human siya nakadawat sa libreng maintenance katambal kini alang sa iyang sakit nga type 2 diabetes nga 5 ka tuig na niyang giatubang. Matod pa niini tungod sa iyang pisikal nga kakulang ug kondisyon sa iyang panglawas, lisod na kaniya ang makapanganabuhi. Dugang pa nga limitado lang usab ang kita sa iyang pagumangkon nga mao lamang untay iyang gisaligan apan tungod usab nga usa na kapamilyado ang pag-umangkon niini, dili na makaya pa ang makasustento sa tanang panginahanglan ni Julius. Hinungdan nga sa iyang pagdangop sa Brigada Davao, siya nahatagan og maintenance nga tambal, lakip na ang 4 ka kilo nga bugas ug kwartang pamiliti nga gikan sa mga avid listeners ug partners sa Brigada News FM Davao ug inubanan usab sa One Tahanan Party List. Ako nalipay dito na nakabitbit og bugas ug tambal. Importante kaayo siya kay mo namang pina akong mga maintenance. So murag siyang nagakuan sa kuan. Dako kayo dito pasalamat sa brigada, sa staff ug sa mga sponsor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.